Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Dili ko makatuoy ning tanan yaya. Dili yun. Ay, day. Nganong dili ka man mo konsult ag abogado? Si James. Tawagan ako si James. Kadiyat lang. Kisay mong tawagan? Oh, Kato imong amigo? Dili ha. Sugod karong adlaw, ang tanan mong buhaton imo nang ipahibaw nako. Og nagkinahanglan ka na sa akong pagtugot. No. Yes, Danny. Og moyon ko karon nga dili ta katugutang makalakaw. ma'am. Unsay ma'am? Nga naman. Mupalag ka? Unsa may imong katungod nga magbuot ini baya? Ay nagtingog! Wa ko magkinahanglan sa imong tingog. Labaw na ang imong opinyon. Unsa man? Napatawag na nimo ang mga katabang? Wa pa, ma'am. Ay kapiste. Di ba gisugo tamang ka ganina? Nagunsa man di ay ka? Nangita kag tabi? O di ba? Husto lang kung papahuaon mong tanan din kay pulos mo mga way hinungnan? Ma'am. Lakaw na! Ipatawagan ta ng mga katabang. Pagtali! Oh. Brad, inom-inom ka rin laging ikaw rin usa. Time para god. Inom-inom man ka. May problema? Well, it's just that I'm worried. Worried? Ni kinsa? Ni daddy? Kaya nga no, naon sa sa daddy? May nahitabo ba samtang wa ko? Yay. No. Wa. Oh, kulbaan man sa pinakalit ni mo, Brad. Abi na kulaon sa si daddy. Sikin sa malay mong nabalakan. Ay, kay baw na ko. Si best friend di mo? Sus, kabalaka naman ni mo. Adto, dako naman to. Di na tumahadlo ka mag-inusara eh. Wa pa siya manawag hantod karon. Oh, busy. Bisan unsa ka busy ni Danny. Manawag yun siya nako. Basta mo saad yun siya, manawag yun siya. But now, wa siya manawag o mag-text pa nga nako. Kalisod yun eh, no? Yeah. Lisod kung maanad ka sa kanunan niyang buhaton. Lisod kung ma-inlove ka sa hilom. Kuya, Paong di ko anang ma-inlove. Di ko. Kung makaldetect na gani ko nga masuod ako sa babae, aw iskirda dayon ko. Di ko magpahigot eh. Kay lisod na. Ako'y makapasakit nung kang ako'y mapasakitan. kuya. I actually don't care kung papasakitan man ko ni Danny. As long as masawayan ako nga higugmaon sa niya. Bisa man kadiyot lang. Wow. Kadip ba ito, Brad? Pero kung matagan sa kug kay gayunan nga magkakami ni Danny, I will make sure nga dili ko niya biyaan pa, kuya. I will make her fall in love with me nga. Dili na unya siya makahimo sa pagpakabuhi nga wa ko siyang kinabuhi. Grabe na ka, Brad. You are being so deep now. Manghod ba giti ka? Huwag ka masayop sila si Daddy? Basin bayag ikaw ang magwang ha? Ug ako ang manghod? Mas matured man ka nga maghuna-huna, Brad, kinako. Kung maabot na unya ang babae nga imong kainlaban, kuya, nakasiguro ko nga sama na ako. Ampingin mo usab siya. Did I hear it right? O,
in love ang akong kamanghuran. Mao ba? Dad. Can I join? Yes, Dad. Please. Ah, Here, Dad. Thanks. So, who's the lucky one? excuse me. Nag-excuse na ko ha. Kaya nahibaw ko nga masuko ka kung mo-appeal ko sa inyong tabi. Unsa ba ka na? Kanang, tanala ko dad ba? Kung gano'n si James ang ma-in love, okay ra lagi ka. Kung dugay siya mauli, okay sab ka. Di ba, unfair para nako nga mas magwang niya? Ganang dili mo pangutan-on ang imong kaugalingon. Saan sa man dad? Pangutan ang imong kaugalingon. Kung ganong mas okay ko kung si James ang magkauyap. Kung ganong okay ra nga madugay siya sa pagpauli. Samtang ikaw, dili. Ngano de? Okay. Hirit na ko. Unsa di ay? Nga, buutan masulta ko. Wa ko'y napaangkan sukad. Mupauli sa ko kanus ako nga ganahan. Kay ngano de? Gipa mo muna. Oh. Mupauli ka kung kanus aga ganahan. I can't rely on you, Oliver. Not once, not ever. Daddy. Dad, that's too much. No, James. This man needs to know kung unsay dako niyang pagkuha. Dako na siya og edad, and yet, he's still so irresponsible. Kung makadako kag idadad, mura ko 40 anyos na. You seem to always forget my real age, Dad. 20 pa ko kapin. Wa ko magdali nga makabaton og responsibilidad. I am trying to enjoy life, pa. Kano sa pa man ko mo enjoy? Kanang tiguang na ko? Di ko eh. Di ko magpaka late bloomer. Mahimo kagihapong ma-enjoy samtang nagtrabaho ka. Nya asamang fan ana. Then make your work fun. Enjoy your work. Ay, pasa sa ko eh. Sige. Inom na sa mo diha. Ato sa ko sa kong kwarto. Ilis ako. On the other hand, feeling hinuon ako nga mas pinangga ko nimo, Daddy. Kay pangitaon din ko nimo kung mawa ako. Thank you. Love you too. More, iyo. More. Yes, Dad. Thank you, son. Lahi gyud kayo siya kanimo, James. Daddy, unfair sa bahay ni Kuya kung ikumpara nimo siya diri nako. Managlahi yun ang batasan sa usa ka tawo. I know. Ano bang mahibong masab ko kung managlahi gad mo og batasan? Nga, managlahi man sad mo og giliwatan. Ha? Kay nga no, Daddy? Diin man di maliwat si Kuya Oliver. Di Mami Amber? Ingon ka, nga buotan si Mami. O kilomon. Giyon sa nga naliwat si Kuya ni Mami. May mo bang istoryahan ko ni mo, Dad, about ni Mami? Gisultihan talaga. Buutan siya. Ilomon. Guwapa. Puti. Ug nindot kayo og lawas. Unsa ba, Dad? What else? What more? Your brother remind me of your mom. Allah. Wait, Dad. Naglibog na ko ang napita, Daddy.
Kung opposite si kuya sa mga description nga imong gisulti nako about ni mami, giunsa nga mahinumdum ka ni mami true kuya? Long story, anak. Mahimo bag masayod ko samtang nag-inom ta, dad? Ang kamasunuro nimo nga pagkaanak. Kana ang nakuha mo yun kang mami nimo. Dad, let's talk about kuya. No, change topic. Mas stress na ko og samot kung si kuya nimo ang atong hisgutan. Dad, that's unfair. Suodid ka sila. Gaan kayo ang buot ni daddy nga to sa kumanghod. Samtang sukad pa sa una nga init kay siya udi rin ako. Gamay na akong sayop. Iyan ko makita. Samtang ko si James ang makasaha. Igo lang kaniyang hapo-hapo lang o. Why, Dad? Why? 4 years. Yatagan ako kustisya ang mga lihok. Kaya mong ipakita na ko. Hangtod nga nahutan ako sa rason. Huwag nagpangitan ako sa imong atensyon. Ma'am, maluoy ka na mo. Taon may papawa, ma'am. Ma'am, di ba mahimong ugma na lang nimo pahawa? Ngit na. Kisa may nagsugo ni mong magdugay-dugay kag tawag ni ining mga kauban ni mong mga katabang ganina? Nabayaran ta na mo sa inyong sweldo rong buwan na. May pakapin pa gani, kay wa pa bayay buwan. Unya gitibuok ta mo sa pagbayad. Asa man may paingon ani, ma'am. Uy, ambot lang oroy ug asag inyo. Sige na. Makabiya na kamo, kay manira na ko sa gate. Ma'am, may mabag makasulti na ako sa danis katapos ang hikayon. Karon lang yun, ma'am, mo hangyo. Dili na, natuog na ron. Di man makatog sa dani nga di makainom siyang gatas, ma'am. Ugwa pa na ako siya mahatdi siyang gatas. 9:00 pa man lang sa gabi eh. Mga 9:30 na siya sagad mo inom siyang gatas. Pasudlas ako balik, ma. Ay, kapuyan ning tiguang na. Uy, nya gahi kay dugay pasabton. Dili lagi. Gipakatug na nako sa Daniela. Maulakaw na mo. Biya na mo. Boys! Ma'am! Be, guruya pa ingon sa gawas sa gate ang dili pa musugod pagtikang sa ilang mga tiil. Sige na! Oo ko. Dani. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!